Hi! Hi guys! Good morning sa inyong tanan. So, mga pita. Hello guys, mga pi guys. Good morning sa inyong tanan guys. Mga pita. Di ang among kape kay kuan. Mais ni nga. Kuan sinanlag. Mais ni nga sinanlag nga kape guys. Ito nga naman niriri sa kape. Ano na, bulingon na nila ni Nestor ug ni Janice. Kape sa taon na guys ay hata maglihok-lihok. Mga pi guys. Pangas po dahil na siya sa bukid kay manigoy sa baka o kanaang manigoy lagi sa baka daw kabaw. Kape sa taon na. No, si Bintoy diha nagnilhig na sa salog kay para magmap. Nahuman na siya og panghalay sayo na siya ng mata. Nahuman na siya og panghalay sa iyang gilabhan kagahapon. Unsa man yang ikuan dai? Mamahaw ta guys, unya ang atong sudan di ay nilapuan nga okra. Nya di apoy bulad nga kasig na apoy sauce sa siomay. Mga unta sa mga tao dani wa man diha. Napod tay kape ni siya nga mais. Natong kape karon guys kay may atong tulog nya si Abril din ni mura man ni nag-inusara dani nga nag Mamahaw ta guys. Irere wa pa ka uli tubas bukid. Uli na tunya karon yang. Ha? Uli na tunya. Kasi pag mahulot among sa siumay guys, muli niya doon kasunaan perme. Dami man gabon. Halang lagi pero lami man. Sal! Dali na. Unsa man yang kanon dai? Hindi, nagug ka nun, day. Nagdala na kayo mapapasok ng unyang. Blessing. Kaya kulangan man. Sa tulig ya. Kapit na na ikan luto. Kapit na na ikan luto ang bulan. Ito makagod.
Maramag nagasudan sa April na uya. Oh! Da uya nga kuan. Uy, ulo. Gabi na lang yan, gabi. Bumawala nila. Mabukog na ulo. Oo, yun. Ang hawan na ba ito ah? Ah. Hindi hawan na ito. Tatay mo. Sakto na lang. Ba't sila na bahay? Sa datay. Ano ba? Ayun, ito. Hmm? Kaya, Nenay ko nga baka. tingnan ko ah. Yan, di ba? Ito na baka na ko. Yes. Wala naman sa ugangan niyo yun ba? Hindi man sagbot. Ano? Ah, Di sagbot ang may pugan. ito na. Papas ka mo kung ang papas. Kahit, di ba? Hindi na. Bitik ko na ito ah. Pulpul na ito na sila niya. Ngayon ka, lagi. Dapat sa no, dahil sa awa ng Meron Snowman. Ang sulta. Kapit na rin ng mura na. Ano yung okra guys ah. Hantod pa ni panihapon sudan. Ito na nga, kung jawab na ba kayo, adag ano. Hantang may dalat bukit ko eh. Ha? Hantang dahil bukit ang ba. Malitis yung dalawang tanim yan. Mudag pa mo dyan, tinog. Ay. Parang sila ni Dara yun. So, may full na. Sa uli. Lagi betul nagapon na yung isi daw. Huwag may tao dyan sa gawa. Dito mag-okay ka. Nga bintang. Ano, dulak-dulak. Para si tatay, di kawat na.
Sila gipon siya ng katong. Hmm? Sila gipon niya siya. Pag nga ito ng dalas niya. Sige lang. Oh, Bem na ko niya. Maayos niya. May kape yung nirere karon guys, mais. Ano siya ang kape? Kuhaan ko lang itong kape ni Auntie Mercy kaya. Dugay ta ba katulog ito, dali ito ba katulog ito, magkakainom ta. Tulog. Wala yung nag-convintoy. Manulit ka pa nga Mga mga bata guys, kaya pagpangapin nila, pag nabahaw, tangan to lang kuhaan sa kape, tangan sa kanon. Mga din to ilang pamahaw dayon. Kamu kita kan. Ay, nagkawit ba? Ay pukawan ng bata, kaya panlaba pa ni mo ate. Wala sa itong takog na niyang de. Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ngayon wala pa tayo video kay wala pa tayo upload kay grabe kasakit sa kong ulo yun. Apil akong tiyan sakit ang saban niya. Kabuhat. Tungika na sila ito yan. May lang nanaw ko sa utan kay naitalong dadtungan giharbis ni Abril kagahapon kuwang agamay raman ako tong lugangon. Nya ato na ni kuhaon ang talong kay ato ning similyahon. Sakit kay kong ulo gid murag gid sa kabuak. Ay, utan na talaga to kay para nga makasudan sa bata sa panihapon. Nagdungag si Riri sa bahog sa baboy oh. Lungag. Kanong isa ihatag ko na dito sa bukid kaya para sila na magkuan lang tanong mag pauga palaya. Yan, nahugas na po na si Bintoy sa plato. Yan niya itong kuanon na tingulayon. Kanya ato rin yung kuanon. Ha? Unsa man? Sulod na. Sayo ba? Ay, ito pa yung buklason. Dari mo kutsilyo. Ano yun? Ito kutsilyo din. Ito ah.
Dili po si Inka nag-upload. Sige na lang, gatuloy mo ka. Oo. Kaya ito, kung nasbakti ng buwang luyo, ukrahan eh. Butay rin tubig sa ide. Tubig nga. Tubig ba? Ato buwan na ni kaya ito ni utanon ang talong. Sakit pigay kong ulo ko. Murag ka buwas ang kalabira. Sakit. Ang diri oh. Yo diha. Ang pangasal ko dito la mama kay ag pabiti sa kay ato lang man din akong tangkugo ang sakit. Kaya basin iba ko lang. BP ko dito kay apil lang akong tangkugo ag koneksyon naman sa akong tangkugo. Sa'yo kasi ra sa itong kalha sa'yo. Ambot si Koreana dan ha. Utan sa kudaan kay para kuan kay ting panihapon na rin basit sa bata. Ano, nagkatulog na? Pagkuan din sa panakot sa'yo kay para dali niya. Ito man nga kutsilyo nga di man pakadulot. Aboy. Pangas pa ma? Agkuan eh ko kay BP ko dito kay sakit kay kung ulo niya apil akong tangkugo ag sakit. Dapat niya sa wall. Banog ka kay dito. Panginoon. Kung sa maka dito sad. Oo, sige. Ito. Hindi na magkatilimag pa nga. May man to gulay dani. Let's go. Basta maganda dito nga. Ma, Okay na? basta na ba naman magpahinga mo sa kuan mo? Sa Ano ba lang? Para sa entrance. agkuan sa kuan say. Para sa ina nga, Ahos. nga timabaw. Sa nina. Ay mo, hindi yan ito eh. Para sa entrance ma. Mata, 19 sa akin naman entrance. Ito na ako na. Ahos. 180 na to. Arter ba kay mong bata? Dara ba nagkaon kung way lami-lami? Sa pila na inyo ate? Grabe. Te, Ha? sa pila na inyo? Ito. Trabay life course. Basta dito. Tanan ni Cyril niya. Yung sa bato niya pagkautan niya, wagi lami, wagi nagkaon ng bata nga mo'y gisabaw na mo sa iyang kanon. Ang kuan kay sabaw ra man na ang kana sa iya karon sabaw pa di pa na mo na wa pa na ako nagipakaon-kaon sa mga kanang kuan. Ito eh. Ito katan. Sabawin mo. Nagsabaw niya tabang kastanan. Jesus wagi gikaon wagi gikaon ng bata. Tabang gani. Wa tarong timpla ba? Nga. Ay, katong. Na akong gi pakaon, gituyo akong gisudan. Ay pa nagkaon, gusto niya nga agkanamnam ang lami ba na. Unsa ba tong napagkautan ni Cyril nga basta kay na ay sabaw Ay, katong batong. Yes. I remember. Wa gani gituyo hi. Unsa ba to nga Ano, gito yun? Ito ba? tabang ayo, wagi lami. Jesus ang bata, wagi nagkaon. Yes. Yan akong bata. Tamili. Gikuan na ako sa tuyo. Kaon siya, at kalami niyang tuyo.
Ang kalami niya ang kuan ba gusto niya nga na lami-lami bahalag unsa na diha basta kay sabaw sa utan ana nga basta kay lami sad. Wa gid niya gikaon. Pangtalutura. Na. Undot na siya kung gabi nga kabusog kay daghan ang kakaon kay pag di na siya pangay sa gatas kung daghan ang kakaon niya kung gabi pero di na siya bisan adlawan kung daghan lang iya kakaon danha di na siya tagak ahos di na siya pangayo ay sa gatas pero gani og gani lami amot lang di siya kabusog gani nga agkaon ag kuan sige pa nga sa gatas na mas makasib man ta kung busog siya kay dili kayo siya nga pangay sa gatas. Ano nang busugon gid. Si Cyril kung apakaon kay pag ingon pagkuan sa bata nga ag ipang luwa di na masito niya padayonon pagkaon. 58 dahil naman. Nagapalit ka? Sa. Sugo si papa? Wala ka na ito yan. Balik mo mo nga. Buro na kik? Oh. Wala, sirado na. Alam na yung palit sa buwan na kik na na. Sige, kami na po. Dagdagan mo sa busak. Daghan. Tara na mo lamang. Dito rin ka. Di halingin na lang kala say. Ingat to. Lamit sa katong magbuhat mo, katong murag papel. Bot ko nakatilaw ko nag kuan na lain ako nga kuan na base na kuan pud ni akin nagsagun-suna biyag tao na og parat nya sige ta kung diri ba nya ang connection diri sa kuaw ang tangkubo na agditi ko dito lang ni mama karon kay ano kaya patagpangawan ko wala nga naraba din sa amo guys nga na na stroke kay atake gyapon sa high blood doy kayo kay yung mga anak puro laki na ayhan na yung taon na kay Elisa na pagkauli yung bana na yung bana trabaho man kay di sad gid ag ilisan siyang anak Kita mo. doy kayo aloy kita kasakit na kung kuan na binag itong nga anak sagdan data Kita ma. doy kita kayo. Hindi kaya na yan. Iskila ba? Sikal mo lang. Tumito sa isa yan? Bayan. Bayan. Kuha sa itong stand dito ko. Ayan. Dito. Amang sudlan na ning uwil dahil nga nung kana na may gisudlan. Sikidlan mo na kabuhak na lang sa tag. Kay Kaso na lang na ito. Kaso na pag kanya tubig. ano dito kuha na nung tupundan sa bis na buwak na. Ang balde, gibuak po. Naman ito na tuyo. Bukat trabaho kayo ng pula ka balde. Ay gamay-gamaya, lagod na pag kuha na. Alam, nagdali-dali mo. Magdali-bangon lang. Pag-alusan ako. Nagpuas ang habiranan. Kuha dito sa tubig. Sa buon. Say ko atong bitsin dito sa isulog ko sa sablangan. Bitsin dito nga kuwampaw sa itong 100 gram ang siguro to. 30 pila ko to Isulog sa kuwan, sablangan.
Dali naman sila na. Kung na pa ilang sudaan dito. Iyon sila nanay. Magpangat daw mo. Diyan? Ha? Snack kanon kumaon ka man. Di mo maon. Ya, hapit na po na si Bintoy na humanda naghugas sa plato. Kanang kape, ibutang din na sa sudlanan ang kape. Ang bata, ang nagbantay, iyang tita. Naunan na? Awaw! Hala, bigla. Ang kamot, giligpitan man ang kamot bang. Ah. Hi! Bigla ka na sa bigla. Hi! Unsa buhat ni mo dana? Abtik na kayo kusog oh. Bang. Ah. Da. Wala din. Namamabili mo. Hala. Kamang na siya guys. Hala. Awaw! Wala. Hala. Hala. Kaunan kita. Kaunan na. Hala. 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 Kaunan. Hala. Ang na siya. Ang na. Kaunan bubul. Hala. Kaunan bubul. Ta. Aw. Aw. Ta. Hala. Lagta to lolo. Lagta to uyang ta. Agpas. Dali na. Dali na ta. Sige ta brum brum ta. Ta, ali agpas. Dali. Dali na mamay, dali. Dali, sige ta brum brum agpas. Agpas. Agpas, sige ta brum brum ta. Ta. Agay, Ginoo ko mapiang. Ta. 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 Mapiang ka? Aw, aw, wala. Gano'n ang balay ni Coco din. Tana, ato na mamay. Bye-bye na. Babay na ni Mama. Ta, sige ta brum brum, dali. Dali, sige ta brum brum ta. Ito mo Mama ito. Ta, dali. Tana. Na siya guys, kamang-kamang. O niya, kaligid naman, lahos naman siya din sa walay pum kay lihok naman kayo. Sunod ani buwan, wanag, kamang-kamang na ni. Ta. Tagpas na, sakay na ta motor, ato ta lulo. Dali, ato ta lulo ta. Ta, ali agpas, ato ta ni lulo. Bye-bye. Ate. Tawagan mo ate din. Tawagan mo ate. Dali na. Nay. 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 Nay guys. Tara. Oh. Nay guys. Oh. Nay. Nara ang bata. Nay guys. Ang na ka? Luto pa si mamay sa sudan ni mo ha. Ala. Kakaon. Luto pa ta sa gulay ha. Kakainin kita ngayon. Kuwata. Ala. Ale. Pak na Mama. Agay, di siya pagkuha. Ayaw, napaka to si Nina. Love Mama din. Dali na din. Ta. Dali na. Purot na? Nay. Siga, ate man ato say. Patiwag ang brum-brum.
na nagtigwang among bata, guys, oh. Mura na nagtigwang among Richmond, oh. Hmm? Buwan naman sa natin. Na hi. Na hi. Ikaw din? Na hi. Sakit. Ikaw din? Ikaw din? Hi. Mino ba? Ayaw kur. Nara mo. Na hi. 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 Hi, baby Coco. Push up. Dali. 1, 2, 3, go. Push up, ting. Push up. 3, go. Push up. Gi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Kaluhan na mo. 6, 7, 8. Push up. Dali. Gi, push up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7. Gi, 1, 2. Gi, push up. 1, 2, Abang 3, silpon mamay. Kuha silpon mamay ko ah. Da, sige. Gi, kuha. Silpon mamay ko. Kuha silpon mamay. Dali, narao. Ikaw na. Ikaw. Ano? Dali. Dali, narao. Dali, kuha ang cellphone. Naga, tulo na si Puno. Dapat to silpon eh. Asa din kuha din. Para maabot mo. Ah, gagay. O, kuha na. Dali na. Nara. Oh, nara oh. Patulog yung mama yun. Wala. Gi. Patuin. Kapuyan siya. Kapoy. Gi. Wala, naabot niya. Lama mapakag mo. Naabot niya.